Humabay. Hagpong mangingisda ng baybay, o sa Ka-Fisher Folk Association. O sa kaorganisadong grupo sa mga mangingisda sa Baybay Katiel Davao Oriental. Isa ang pump boat merchant vessel o abad iyo sa ilang proyekto nga namog na. Ug nakabinipisyo niini ang mga katauhan. Mamembro man o dili membro sa asosasyon. Ang pump boat sa abad iyo makarga og tao. Ug uban pa, sama sa sakyanan nga motorsiklo ug nagkalain-laing mga produkto sa mga katauhan sa baybay. Ang pump boat mulatas sa Katiel River, gikan sa Dawis Baybay Paingon sa sentro sa Katiel. Dalira kining makaabot 5 ka minutos lang makatabak ka na. Dili pareha kon mag-overland transportation kay moabot og sa ka oras ang biyahe gikan Baybay padulong sa Katiel poblasyon, 25 pesos lang ang pamasahe niini, dili sama sa overland nga 90 pesos ang pamasahe sa tricycle. Og ang matag membro sa asosasyon adunay naka-schedule nga duty. Matag adlaw, lahi-lahi ang mo duty sa abadiyo. Ug ang ilang income ni anang adlaw. Ilang bahinon. Nakatabang ang abadiyo dili lang sa mga katauhan nga ilang reserbisyohan upon nakatabang o kini sa membro sa ilang panginabuhian. Mao nga sakay na sa abad.